Gibutyag sa Lorito Municipal Police Station nga walay natalang krimen atol sa kasaulugan sa bagong tuig sa maong nga lungsod. Sumala sa taho, malinawon og hapsay ang pagsugat sa bagong tuig tungod sa aktibong pagpatuman sa mga polisiya sa kapulisan. Kahinumduman nga gimando ni PRO 13 Regional Director Police Brigadier General Marshal Marciano P. Magistrado IV ang hugot nga pagdili sa pagpabuto og armas sa tibuok rehiyon. Gibantayan pag-ayos sa mga kapulisan ang mga barangay og sentrong dapit aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Sa eksklusibong interview sa Lorito Municipal Police Station, matod ni Police Staff Sergeant Aklan nga dako ang tabang sa kooperasyon sa komunidad og sa lokal nga panguluhan. Iyang gingon nga ang disiplina og pagsunod sa balaod mao'y hinungdan sa kalinaw og kahabsay sa selebrasyon. Nagpasalamat ang Lorito MPS sa publiko sa ilang suporta nga naglaom nga magpadayon ang malinaw kahimtang sa umaabot nga lain pang selebrasyon. Sunod sa bagong tuig, malinaw ang atong palibot ug walay hitabo o natala ng mga insidente. Hapsay ang pagkaulog sa bagong tuig diri sa lungsod sa Lorito. Mao kini ang tipik sa pamahayag ni Police Staff Sergeant Aklan. Katropa, kapibang imong gipangita nga makatabang sa balatian, Santon Plus Coffee Mix alang sa rekyosang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropa ang Ray Alburo Alinton, XFM News.